Ang konteksto kasi bilang ng kini kapag pinabakay mo pagkamuha sa grasya at kadagdagan. Kung abunda ang kadagdagan, abunda na ang pinabuhi ng mahal at sayan. Contingent number 5, gikan sa Barangay Kangkaibe, atup-atup kag tamiaw, ari na ang kaat. Atong pasalamatan ang mga barangay kapitanes, opisyales, choreographer, dance masters, kag ang tanang mga lumulupyo sa mga barangay nga niabag kag nipaluyo sa atong contingent number 5. Sa makausapa, ari na ang kaat. Ang panaghiusa sa makugihong Bantayanon!
Mga higala, amuadto ang contingent number 5 gikan sa kaat ang panaghiusa sa mapugihong bantayanon. Atong pasalamatan